unsang orasan ni siya mo landfall kung makalandfall man sa Bagatang Subo, Director Tabada? Pinkaleo, track niya, mga arena na siya sa mga alas 2, between 2 to 3 p.m. O nagyapon. Yung track na ito, nisaka na niya. By the way, Leo, ang pagsaka na yan niya sa track niya, pagsaka ni Bastian, mga 1 degree, so equivalent na siya sa 1 kilometer. 1 kilometer ang iyang gilayon siya iyang pagsaka. Mauna nga na siya, ipaabot na ito nga mulan po na siya between Argao o Dalagit. Karong mga between 2 to 3 p.m. So, nagsugod siya saka, Director, alas 11 gabi, no? Kunya, nisamot siya saka karong alas 5 sa kadlawon. Yes. Nag-iwan na ito nga ni Hinay o Mayo ang itong amihan. In fact, ang amihan, Director, sa imong forecast, awa na sa Manila, tuwas ibabaw na sa Metro Manila. Isa ka na sa siya. So, agad-agad na yun yung atong kuhan ko, mga system nila, labi pa ng bagyo, agad-agad aning atong during sa Northeast Monsoon season, sa amihan, pero pareha sa diri ubos o tangal bagas, mga nagyapon kay nila man lang i-control ang truck nila, ang ilang pagsaka o paubos liyo. Baka ginawa ng pagluwag at taga-Sikihor, Director, sila man ito'y unang gitumbok sa pag-asa ng posibleng tugpahan? Ang affected yapon sila niyo kay dako magini siya guat pinpat ang iya sang strong wind sa nimo abot pag mga 150 to 200 kilometers per hour masinati nila kusog na hangin. So di man kayo na layo ang Sikihor sa gani doon lang magina siya dapit sa North na South Lagos Santander. So o pananitan ari mo agi mutadlas dapit sa mo landfall diri sa Ango doon lang yapon kay Sikihor liyo. Di siguro kaabot mga 100 kilometers ang ilayon. So, affected yapon sila. Pero mas kahadlukan ang kadaghan siyang uwan, Director Tabada, no? Yes, daghan kayo. Akong queen sa karon Leo, nga ang atong ulan, karon lang Bernisa, kaning Bernisa lang, magsugod ng mga orasa, makaabot pa sa mga 65 kilometers or 64 millimeters. So, gipaabot na to ang 64 millimeters karong mga oras sa alas 6 nga to nas mga alas 7 gabi pero yan ko mamanggod sa 8 ato gipaabot yan ang kusog nga uwan na to mga alas 6 sa buntag hangtod sa 8 alas 12 ya humanini doon na lang tayo light to moderate dili na kay kusog kaya ang nakanindot ani kay kagabi Leo wala yung uwan. Wala yung may hangin, doon na pa yung hangin, pero wala tayo uwan niya kagabi mga alas 8 sa gabi So, ang ato ang ulan karon atong gipaabot, total of 64 millimeters, no? Kaya katong duman na to si Tino, kanang adlaw yun niya pag-agi, mga 100 man to millimeters. So, atong i-compare siya, mga more than one half ang ganing Bastian ang against Cantino. So, expect na to, doon na pa tayo umaabot na ulan, di lang sa taong kumpiyansa atong mga kaisyonan, Leo. Mauna ning uwan na hantod karong alas 12 sa auto, Director, o mo kusog ni karong taon-taon? Karong taon-taon, ipaabot kita na oras ko, mga alas 9, alas 10, kusog, di pa yung uwan. Maabot galing mga usang kauwan, usang kauras, maabot mga 15 millimeters. Na? Bundak yung kayo ba? Grabe ka bundak ba? So di ba din ni Mao, Director? Mas kusog pa karong taon-taon? Di pa din Mao na ni. Nilurang-lurang na pero kapaduol lang po ni. Kusog ka sa ni taon-taon. Sa base na ko diri sa akong tandaan nga model niyo. Pero sa sumodin lang ko nga usasat nga ako bitok parang kanaon sa ato maubos siya. Gani, ari man sa ato na kristalisay. Mga alisaka. Karon dira sa Argao pero parang ito man o gamay ba dili lang yung kay tibuok ito man siya nga risaka so ang ato ani ang ato gipaabot nga mo kusog pag yun yung uwan na ron nya doon sa kusog nga hangin Leo. Unsang oras sa itong imong kinakusgan nga hangin nakita na forecast, Director Tabada? Karon ang forecast kusog nga hangin ang wind niya mga alas 9 Leo. Diri sa ato, sa Metro Cebu ni. Wind o ang iyang uwan, alas 9. Sa ato nakita, between that, alas 9, alas 10.
na nagpusulkay na siyang uwan ug hangin. Kaya nga rin sa alas 12 na, doon na gihapon. Pero after that, doon natin light or moderate na lang ulan. Pero ulan yapin, pero ang hangin mo kusog-kusog gihapon. Unsay kinakusgang hangin ato mapaabot, Direktor Tabada, unya unsay epekto ana sa atong kabalayan? 50 kilometers per hour natana no mga 50 kilometers per hour kanang 50 kilometers per hour mula na siya tropical depression nga intensity. Makatumba na ng mga sagi, makabalupad na ng mga light materials nga mga houses made of light materials. Kaya kining mga kahoy-kahoy na po, mga billboard kalupad na siya, Leo. So dili niya po na nato kumpiyansahan ng hangin na to, Leo. So murag itag naigo gid sa basyang ang Tibok Sugbo, Direktor Tabada. Yes, po siyang kalapad. Grabe kalapad gani. Ang taga dito sa Bantayan, magiging po sila ulan. Nasa ulan, pero dili pareha sa atong masinati o niya nga kusog kayo. Layo naman to sila. Hopefully, di kita mahimong laing Tino, Direktor, kay waraman siya, di mo siya mutupong. Sobra lang siya katunga sa Tino, ang uwan. Yes, niya, dugay-dugay mo sa Tino. Mga pila to ka oras, more than 10 hours. Kaya kini, ang atong ipaabot na kusog nga uwan. Pila naman ka oras, mga 4 nga to sa tulo nga to sa oras rin. Di ba matunong sa taob karong adlawan, Direktor Tabada? Kadlawon, wala unang pasado, ang kadlawon, unang karong buntag, unas-unas na, ay magadron, Leo. So, dili ka kita og dagat, ingon man ako nga unas. So, may na lang bubitahan na lang siya matiming during sa high tide. Kaya og doon ay taas-taas na high tide, doon ay coastal flooding sa may tabo, Leo. Pero Direktor, wa na ni siya chance nga mo intensify pa. Tropical storm na lang gini siya, Direktor. Manat sa Cebu, kaya pasbuhol ka ng Leo, wagi pa na sa Cebu, so kapay mga mountain ranges diya, kaya sa Cebu sa na, dagan ba siya gagiano niya, mga landmass, so wala siya pagkaon din na kayo siya, di na kayo pag-verbal environment nga mo intensify pa ni siya, Leo.